Ang bida sa atong gospel karon wala lain kundili kining babae nga kaistorya sa atong Ginoo tini sa atong ebanghelyo. Bida siya tungod sa iyahang hugot nga pagtuo ngadto kang Hesus. So ang bida sa ato ang gospel ron kining babae, bida siya tungod sa iyang hugot og dako nga pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ato kunong tan-awon mga igsuon ang kining dialogue between Jesus and this woman. Ang unang punto, mga kaigsunan ko dakang Kristo, klaro kaayo nga kining maong babae, kining maong nanay is a good mother. Ngano man, ato kunong tan-awon dinhi sa atong gospel, matud pa niya ngadto sa atong Ginoo, kaloy iintawon ako. My daughter is tormented by a demon. Ang akong anak nga babay giyawaan og nag-antos pag-ayong. Wa pa mo'y namatikdan dinhi mga kaigsunan ko dakang Kristo. Kaloy iintawon ako, ang akong anak nag-antos pag-ayo kay giyawaan og nag-antos siya pag-ayo. Nganong miingon man siya nga kaloy iintawon ako. Ang akong anak giyawaan og nag-antos pag-ayo. Nganong miingon man siya nga kaloy iintawon ako. Well, kamong mga nanay, daghan man siguro ang mga nanay nga niya karon dinhi, inyong masabtan ang pagbati nining maong babay. Kinitungod kay alang manggod ninyo, kung adunay sakit ang inyong anak, inyo mang mabati ang ilang pag-antos. Alang kaninyo nga mga nanay, pananglit nagsakripisyo ang inyong anak, mas labi pa ninyong mabati ang ilang pag-antos, ang ilang pagsakripisyo. That is why kanunay natong madungog gikan sa mga nanay, kung aduna gani sakit ang ilang mga anak, matod pa nila, sana ako na lang. Sana ako na lang ang nagkasakit, hindi lang ang mahal kong anak. So, klaro kaayo mga kaigsunan ko dakang Kristo, nga kining maong nanay, o sa kamaayo, buutan, nga inahan, sama kaninyo nga mga nanay, nga niya karon dinhi. Akong tiya, sa dihang namatay, ang iyang anak, akong first cousin, mapod ni ang gisulti. Sana ako na lang ang namatay. Anyway, matanda na ako kumpara sa batang-bata ko pang anak. Second point, mga kaigsunan ko dakang Kristo, matod pa din sa gospel nga kining maong babae miluhod no sa atubangan ni Jesus. The woman came and did Jesus homage. Ambot lang no kung familiar ba mo, ambot lang no kung sayod ba mo, nga kadto bitang gihimo sa babay, nga kadto bitang gihimo sa nanay, culturally speaking, was very risky. Di ba kanang mulatay tag alambre? Lapas pa sa lubi ang height, risky man na. Kining gibuhat pod sa babae dinhi, kining gibuhat pod sa nanay dinhi, culturally speaking, was very risky. And there was a very serious risk for her to be humiliated. Ngano man, dunay duruha ka mga butang, mga kaigsunan ko dakang Kristo. But then, we have to consider the cultural background. Ang una, kadto bitawng ginatawag nila gender discrimination during the time of our Lord. Ug ang bot ipasabot niini is like this. Ang tanaw sa mga lalaki sa ilang kaugalingon, they are superior. Og ubos kayo ang ilang pagtanaw sa mga kababayan. In fact, sa
morning prayer bitaw sa mga lalaki nga mga Hudiyo, ingon ani ang ilang prayer, ingon ani ang ilang ginalitok, ang ilang ginasulti. I thank you, Lord, that I am not a slave. I thank you, Lord, I am not a Gentile and I am not a woman. Salamat, Lord, nga dili ko babay. Pag-ampo na ha, prayer na. Salamat, Lord, nga di ko babay. Ngawa ko na babay. Prayer na sa mga Hudiyo nga mga lalaki. So ingon ana mga kaigsunan ko dakang Kristo, ang kaubos sa ilahang pagtanaw sa mga kababayenhan. Ug busa you cannot expect according to their culture nga usa ka babae will go to a public place, much less to request from a man. Lisod imagino na, lisod ispilingon na. Lisod imagino, lisod ispilingon kining gihimo sa maong babae. And yet, this woman dinhi sa atong gospel karon, mao man hino iyang gibuhat. Babae siya, unya biduol siya sa usa ka lalaki. Kung lain pa sigurong tao ang iyang giduol og dili si Jesus, posibleng ingnon siya sa maong tao, ang lakas naman ng loob mo. Kung dili pa si Jesus, lain pang tao ang iyang giduulan, posible ingon ana, no? Ang kapal naman ng apog mo. Nga kababay mong tao, unya lalapit ka sa akin na isang lalaki. Kami nga mga superior gender, how can you do that? Ingon ana siguro, kung dili pa si Jesus, may iyahang giduulan. Another reason, mga kaigsunan ko na kang Kristo, kung anong miingon ko nga kaganiha nga very risky, ang iyang gibuhat is this, kining maong babay is a Canaanite woman. So, dili siya Hudiyo. Canaanite woman. Sumala sa gi-describe sa atong gospel. O kaniadto, grabe kaayo ang ilahang racial discrimination unsa may buot ipasabot niini. Ang mga Hudiyo, ang tan-aw nila sa ilahang kaugalingon, we are the superior race. Og si kinsa man ang dili Hudiyo, ang tawag nila mga hintil, Gentiles. And they don't consider them human. Butang kung dili ka Hudiyo. Object kung dili ka Hudiyo. This Gentile woman approached Jesus who was a Jew. Kung lain pa siguro to nga tao, moingon siguro nganong miduol ka man nako, ikaw nga usa ka hintil, miduol ka nako nga usa ka Hudiyo, and worse, kaniadto alang sa mga Hudiyo, kung duulon kag usa ka hintil, the Jew will become impure. So kung ikaw dili Hudiyo, muduol ka kanako nga usa ka Hudiyo, mahugaw ko. Busa pahawa palayo kay mahugaw ko tungod nimo. Siguro kung lain pang tao, posible mo ingon siya, huwag kang lumapit sa akin, nakakadiri ka, baka madumihan ako kung masagi mo ang skin ko. That is because of this racial discrimination wherein the Jews, ang ilang tanaw sa ilang kaugalingon, we are the superior race. Kami ang number one, we are on top. Mao ka na ilahang pagtanaw. Well, however, mga kaigsunan ko dakang Kristo, bisag nasayod ang maong babae, nga delikado ang iyang gibuhat, ginawa pa rin niya, all for the sake of her beloved daughter. Sige na lang, bahala na, I will do it. Bisan pa og mapahiya ko, maimbaras ko in front of people, bisan pagkatawan ko, basta kining tanan akong pagabuhaton, all for the sake of my beloved child, of my beloved daughter. Typical kini kaninyong mga inahan. Kaninyong mga inahan nga niya karon dinhi. Third point, mga kaigsunan ko dakang Kristo, o kini mo'y shocking. Tan-awa ragod ninyo ang tubag sa atong Ginoo ngadto sa babay, matod pa ni Jesus, dili angay nga ihatag ang pagkaon sa mga anak ug ilabay kini ngadto sa mga iro. No.
It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. In other words, mga kaigsunan ko dakang Kristo, ang atong Ginoo mitawag sa mga babae iro og iro. Ikaw dabi, tawgon ti kag baboy. Irong buang ka, askal ka. Unsa kay mong bation, no? Kinaiyar ba nato nga insulto ako kay dublihon pa ginako insulto. Kung ang akong naong pareha sa imong naong, akong gastuhon ang tanan akong kwarta, ma-repair lang akong naong. Baos po, uy. Kung ako pong naong sama sa imong naong, akong ibaligya, tanan akong kabtangan. Aron nga magpaayo sa plastic surgeon. O tanawa, anak man ta. Dili lang unta, sukwahay ni sa pagtulunan sa atong Ginoo. So ang atong Ginoong Jesucristo, mingon din it is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. In other words, mga kaigsunan ko dakang Kristo, gitawag ni Jesus ang mga babaeng iro. Dili ba shocking? Ako nga pare, iro ka, askal ka, irong buang ka. Ulain man. Murag sa kuhay man, unbecoming man no, sa ako nga sa kapari nga motawag sa imo og ingon ana. So how can Christ do that? Si Jesus pa, motawag og iro ngadto sa mga papay. But then, mga kaigsunan ko dakang Kristo, sa dili pa nato i-judge, ma-misinterpret ang atong Ginoo, kinahanglan atong sabton ang mentality during that time o ginuani mga igsuon. Sama sa akong gikaingon na kaganiha ang mga Hudeo o ang atong Ginoo sa kahudeo, ang ilang tanaw sa ilang kaugalingon superior race. We are number one, we are on top, we are the superior race. O busa ang mga Hudeo kaniadto, doon na sila'y term nga Gentile dogs. Gentile dogs. Parang aso lang ang katumbas ng sino man na Gentile para sa kanila. That was the mentality used by our Lord Jesus Christ toward that woman sa dihang mingon siya, it is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. Christ was using the mentality during that time. Pero not to insult the woman. Not to embarrass the woman. Dili aron nga tawgon siya iro, the purpose of our Lord was to test the faith of that woman, to elicit faith from that woman. Style man ni sa atong Ginoo. Ang style manggod sa atong Ginoo, mga kaigsunan ko dakang Kristo, kung nakamatikod mo, kaya doon na may uban nato, Father, nganong didaan man mi sa pagsimba, nga bata pa ko, kada adlaw na akong magsimba. O siguro, familiar mo, mahitungod ni ini, mga kaigsunan ko dakang Kristo. Ang style manggod sa atong Ginoo, I presume nga familiar mo, ingon ani ang iyang style, before bitaw ta niya pagbigyan sa atong mga request, iya unang sulayan ang atong pagtuo. Bisan pag inyong paklion, mga kaigsunan ko dakang Kristo, ang lain-laing parte sa Ebanghelyo, and you will see. Pananglit sa Gospel ni St. Matthew chapter 9, sa wapatambali ni Jesus ang duha ka mga butang, nangutana sa siya, do you believe I can do this? And when they answered, yes, we believe you can do it, then and only then, nga giayo sila sa atong Ginoo. So ingon ana usab mga kaigsunan ko dakang Kristo, ang gihimo sa atong Ginoo dinhi karon sa atong gospel. Ikaw ba, do you believe that your request kaya na nakong buhaton? In short, do you have faith in me? O sa dihang natino sa atong Ginoo ang pagtuo sa mga babae nga kaniya, then and only then that He gave in to her request. Next point, mga kaigsunan ko dakang Kristo. Giyon sa man pagkahibalo ni Jesus, nga adunay pagtuo ang maong babae nga nakaniyan. Nasayra ni Jesus, nga adunay pagtuo ang maong babae, base sa iyang tubag. Unsa ganitong tubag sa babae, dinhi sa atong gospel nga nadungog, matod pa niya, bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga matagak, gikan sa lamesa sa agalon. Even the dogs eat the scraps that fall from the table of their masters. In other words, mga kaigsunan ko dakang Kristo, matod pa sa babay, okay lang. Alang kaninyong mga Hudyo, iro ang inyong tanaw kanamo. Pero hinumtumi ninyo, nga bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga scraps, sa mga mumho, nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug busa, mao kana ang akong hangyo kanimo Ginoo,
nga Ginoo ka samtang iro ko, so please hatagi in taon ko. Itsahi in taon ko og bisag unsa na lang nga grasya diha. Itsahi in taon ko bisag unsang grasya alang og tungod og alang-alang sa akong pinalangga nga anak. Og tungod niya na mga kaigsunan ko dakang Kristo, unsa gisulti sa atong Ginoo, great is your faith. Let it be done to you as you wish. Pagkatako sa imong pagtuo, mahitabo ang imong gihangyo, ang imong giampo. So mao kana mga kaigsunan ko dakang Kristo, ang dialogue between Jesus and this Canaanite woman who happened to be a good mother. And in summary, doon ay turuha ka mga punto nga akong nakita regarding faith from this gospel. Una, mga igsuon, ingon ana di ay ang style sa atong Ginoo. Iya unang sulayan ang atong pagtuo. Usahay, mga kaigsuonan ko dakang Kristo, lisod ang pagsubok nga iyang ginahatag. So inana diyang style, sulayan sa taniya, nga usahay lisod ang iyang pagsubok, ang iyang pagsulay nga ginahatag sama sa paghihirap, just like the risk of humiliation nga nasinati nining nanay dinhi sa atong gospel karon. Second is this, on our part, kinahanglan atong patunayan. Kinahanglan atong ipadayag nga hugot gyud, lig-on gyud ang ato ang pagtuo ngadto kang Hesus pinaagi sa atong pagpursige. Without perseverance, you cannot prove the strength of your faith. Mga kaigsunan ko dakang Kristo, let this gospel, let this reflection be an inspiration for us. Labi na diya sa atong pag-ampo o paghangyo sa Diyos sa atong mga panginahanglan.